Maayong adlaw. Salamat sa pagtan-aw sa atong video karong simana. Hinaot mo hatag ninimo og inspirasyon sa pagpalawom sa imong nahibaw-an bahin sa gugma sa Ginoo. Ang mensahe karong simana naghisgot sa gitudlo ni Jesus sa mga apostoles sa wa pa siya gidakop. Sa gospel nga gisuwat ni John, usa ni sa mga importante kaayo nga mensahe ni Jesus sa iyang apostoles aron palig-unon ang ilang kasing-kasing ug pagtuo sa di pa siya mobiya kanila. Wa sila kahibaw nga mamatay si Jesus pinaagi sa paglansang sa cross. Gisiguro ni Jesus ilang gugma sa usag-usa ug ang magpabilin sa kalipay diha kaniya. Ang mensahe ni Jesus sa iyang mga apostoles, mausad iyang gitudlo para sa tanan magtutuo ug nagsunod kaniya. Sa John chapter 15 verses 9 to 17, sama sa paghigugma kanako sa amahan, ako sa ingon na higugma kaninyo. Pabilin kamo diha sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong sugo, magapabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan ug nagapabilin ako diha sa iyang gugma. Kining mga butanga gisulti ko kaninyo aron ang akong kalipay magpabilin diha kaninyo ug ang inyong kalipay mamahingpit. Mao kini ang akong sugo nga kinahanglan maghigugmaay kamo sa usag-usa sama sa akong paghigugma kaninyo. Walay bisan kinsa nga may gugma nga labaw pa niini, ngang usa ka tawo magahalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay alang sa iyang mga higala. Sa kani nga linya, gipasabot ni Jesus nga himuo niya iyang kaugalingon nga usa ka halad sama sa karnero nga ihalad sa templo. Pero siya ang karnero sa Ginoo nga naglimpyo sa sala sa tibuok kalibutan. Sa verse 14, kamo mga higala nako kung magatuman kamo sa akong isugo kaninyo. Dili ko na kamo nganlan nga mga ulipon, kay ang ulipon dili nasayod sa gibuhat sa iyang agawon. Pero ginganlan ko kamo nga mga higala, kay ang tanan nga nadungog ko gikan sa akong amahan, kini gipahibalo ko man kaninyo. Kamo wala nagpili kanako, hinunua, ako mao ang nagpili kaninyo ug nagtudlo kaninyo aron maglakaw kamo ug mamunga ug maglungtad ang inyong bunga. Aron pinaagi sa akong ngalan, ihatag kaninyo sa amahan ang bisan unsang butang nga inyong pangayuon kaniya. Ang akong sugo kaninyo mao kini, nga kinahanglan maghigugmaay kamo ang usa sa usa. Si Jesus ang pinakatinuod nga higala nga pwede nato maangkon sa atong kinabuhi. Sama sa usa ka higala, kinahanglan himuo nato siya nga pinakasuod nga tawo nga atong istoryahan sa atong kaguol, mga damgo, mga kasakit, pagsuway ug ang pinakalawom nga huna-huna ug ang mga sala. Mangayo ta niya og tambag sa atong pangutana ug suliran pinaagi sa pag-ampo ug pagbasa sa Bible. Kanunayo nato ang pagpasalamat ug pagpakita niya sa iyang pagkaimportante sa atong kinabuhi. Ug labaw sa tanan, ipakita nato niya ang atong pagsalig ug pagkamaunungon pinaagi sa pagsimba niya lamang ug dili sa mga Dios-Dios. Daghang salamat sa pagtan-aw sa atong video. God bless.